Mayong adlaw kaninyong tanan nga igsuon, ini nga taknaa akong gipaabot kaninyo ang pagpangumusta ilabi na sa mga igsuonan nga kanunay nagasubaybay dili atong programa nga mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios, pagsangyaw sa maayong balita sa atong Ginoong Jesucristo. Igsuon kung buot ka nga mahimo sab nga kabahin ini nga programa o ministry sa pagsangyaw sa maayong balita sa atong Ginoo. Pwede ka nga mahimong kabahin pinaagi sa pag-subscribe niini nga channel o sa pag-share niini ngadto sa atong mga kahigalaan sa mga kaparyentihan na buot usab nato nga makadungog sa pulong sa Dios. Igsuon higala ko niini nga taknaa matutas pagsugod no sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagisgutan karon igsuon kini mahitungod gayud sa kaluwasan sa kinabuhi sa tao. Tungod kay ang kaluwasan mo kini ang pinaka gikinahanglan nato o gikinahanglan sa atong natag-usa nato kinabuhi. Wala siguro tao na wala mangandoy igsoon ini. Apan matud pa sa uban makalilibog tungkay dunay daghan nga nagkalain-lain nga presentasyon mahitungod igsoon sa kaluwasan. Apan igsoon kung atong tan-awon ang pulong sa Ginoo nga ang pulong sa Dios nga atong pamalandungan nga nagahisgot mahitungod sa kaluwasan sa tao nga pinakini igsoon pinaagi gayon do sa grasya sa atong buhi nga Dios. Adunay uban nga nagaingon sila igsuon nga ikaw kinahanglan maningkamot, magbinuotan, magabuhat ka og matarong, maayo nga mabinuhatan aron ka maluwas. Ang uban usab nagapasalig igsuon nga kung makasulod sa ilang pundok, sila usab igsuon maluwas. Ang uban igsuon nagapuyo na lang sa ilang kaugalingon tungod sa kalibog. Ang uban moingon nga kami ang insakto. Ang uban moingon pod nga sila mali sila, sayop ang ilang pagtuo. Gani igsuon makadungog kita nga usahay ang nagasimba sa adlaw sa Domingo pagahukman sa mga taga-Biyernes o taga-Sabado. Doon na po'y uban nga taga-Domingo usab ilang hukman ang nagasimba sa adlaw Sabado o adlaw Biyernes. Ang taga-Sabado usab maghukom ang uban. Nagahukom usab nga ang nagasimba sa Biyernes o nagasimba sa Domingo maimpyerno. Apan igsuon tan-aw nato ang Biblia kung unsa ang gisulti sa kamatuoran, unsa ang gisulti sa Dios mahitungod sa kaluwasan. Kay kining tanan igsuon musangko kita diha sa kaluwasan. So igsuon ang Biblia adunay biblical ang atong isgutan karon mahitungod sa gitawag biblical view of salvation. Tungod kay ang tao lagi nagkalain man og paagi, nagkalain ang diskarte sa tao nga siya aron siya maluwas apan ini nga kahaponon ini nga adlaw igsuon magapamalandong kita, magatuon kita, tanawa igsoon ang imong Biblia diha, ablihi ang imong Bible, no? Tanawa ang kamatuoran nga atong pangisgutan karon kay igsoon aside ko nga dili mausik ang imong panahon, kung imong hatagan og panahon, lingkuran ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Nini nga takna igsuon atong isgutan, igsuon ang atong isgutan karon ang mahitungod sa the sinfulness of man. Kaya dili nato masabtan ang kaluwasan kung dili nato masabtan kung unsa ang pagkamakasasala sa tao. So nini nga takna igsuon atong isgutan ang mahitungod sa gitawag the sinfulness of man, ang pagkamakasasala gayud sa tao. Sa atong pagpadayon magaputa amahan nga langit nun, kami naghangyo Ginoo o nagasalig kanimo ikaw Dios nga labing gamhanan nahibalo sa tanan nga mga butang ug diha kanimo amahan walay natago. Busa o Dios ako mapag-ampo
Inyong panalaginan Ginoo ang tanan ng mga pamalandong ini nagatuon, ang tanan o Dios nga nagasubaybay ni ini nga bulhaton. Kung giampo nga imong panalanginan sa langitong kaalam, o Dios nga magagiya kanamo sa pagsabot sa tanan nga kamatuoran nga buot nimo Ginoo nga itudlo kanamo. Dalaygon ka mahan, salamat sa imong panalangin sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Sigsugod ko magkapadayon kita, the sinfulness of man, ang pagkamakasasala sa tao. Kung unsa gayud ang kahintang sa kinabuhi sa tao, unsa gyud ang iyang pagkamakasasala sumala sa Biblia. Dili kita igsuon magahimo og binuot-buot nga pagpamulong o paghanay kung unsa gayud ang pagkamakasasala sa tao. Atong tan-aw igsuon ang Biblia kung unsa ang iyang gipasabot, unsa iyang gisulti, igsuon may tungod dinhi. So man before the fall, sa dihang ng tao wala pa makasala, mga igsuon, ingon ang Genesis chapter 1, atong tan-awon igsuon ang Genesis chapter 1 nga ang Dios nagahisgot mahitungod sa iyang pagbuhat sa tao. Nagmatod pa sa Biblia mga igsuon sa chapter 1 verse 26. Matod pa dinhi din God said, "Let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth." So God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. So niini nga passage sigsuon sa Biblia, nagahisgot nga ang Dios nagabuhat sa tao, sama gayud sa iyang dagway, matud pa sa iyang mga pulong. Nga ang buot pasabot mga igsuon, tungod kay ang Dios nagabuhat sa tao sama o sumala sa iyang dagway, nagapasabot nga ang tao sa sinugdanan wala pagayod siya makasala. Ug siya igsuon gibuhat sa Dios ingon nga representation, usa ka representante sa himaya sa Dios sa tanang mga binuhat. Gani ang Biblia nagaingon sa verse 27, "So God created man in His own image, in the image of God He created him, male and female He created them." Verse 28 nag-ingon, "Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth." Ang Diyos nagahatag og katungod sa tao sa pagdumala sa tanang mga binuhat sa Ginoo dinhi sa naong sayuta. Apan igsuon, ang nahitabo nga sa diha ng tao nakasala sa Dios. Ang Biblia nagaingon nga ang tao nakasala ug nilayo o nakabsan sa himaya sa Ginoo. Igsoon ang Biblia nagaingon nga ang tao nahimong na-separate tungod sa iyang pagsupak sa kabubukod sa Dios. Kung atong tan-awon sa wala pa siya makasala, ang iyang ginabuhat mao ang paghimaya, ang pagpadayag sa himaya sa Dios sa tanang mga binuhat. Mao ang pagpadayag sa kagamhanan sa Ginoo, sa kadato sa grasya sa Dios ngadto sa mga tao, ngadto sa tanang mga binuhat. Igsuon, tungod kay ang tao nagkinabuhi pa man kaniadto diha sa pagkamatarong, sa pagkabalaan sumala sa dagway sa atong Ginoo. Apan sa diha ng tao nakasala, igsuon, matod pa dinhi man after the fall, dili na siya igsoon created according to God, according to His likeness, kundi matod pa igsoon sa Biblia, no, atong tan-aw ng Bible sa chapter 5 sa book of Genesis, nga human ang tao nakasala, ingon pa dinhi igsoon, this is the book of the genealogy of Adam.
In the day that God created man, He made him in the likeness of God. Matod pa igsoon dinhi nga sa panahon o sa adlaw nga ang tao gibuhat sa Dios, ang tao gibuhat sa Ginoo, sumala gayud sa iyang dagway. But in verse 2 nag-ingon, He created them male and female, and blessed them and called them mankind in the day they were created. In verse 3, and Adam lived 130 years and begat a son in his own likeness, after his image, and named him Seth. So dinhi isuon, matod pa sa verse 1, nga gibuhat sa Dios, He made him in the likeness of God. Pero dinhi isuon sa verse 3, human nga ang tao nakasala, matod pa, and Adam lived 130 years and begat a son in his own likeness, dili na in the likeness of God. Subot pasabot igsuon nga dunay dakong problema, adunay dakong panghitabo o resulta igsuon sa ilang pagsupak sa Dios. Adunay dako nga kadaot nga panghitabo igsuon sa panimalay ni Adam igsoon human nga siya nakasupak ug nakasala sa Ginoo. Matod pa dinhi igsuon nga gibuhat ang tao after the fall. Ang tao igsuon nga si Seth o kaliwat o anak ni Adam igsuon dili na after the likeness of God, kundi after na sa likeness of Adam. Ikaduha igsoon nga nanghitabo, separated from God. Ang tao human nga siya nakasala, separated from God according to book of Romans. Matod pa ni Apostle Paul, fall short of the glory of God. Nahimong siyang nakabsan sa himaya sa Dios. Ang gibuhat sa tao igsoon human nga siya nakasala, iyang gihimaya ang iyang kaugalingon imbes ang Dios mo ang iyang pagahimayaon. Iyang gipasidunggan ang iyang kaugalingon imbes ang Dios mo iyang pasidunggan. Ang nahitabo igsuon aduna na gitawag self-righteousness. Nagpakamatarong ang tao pinaagi sa iyang kaugalingon. Nagpakamatarong ang tao pinaagi sa iyang kaugalingon nga diskarte o paghuna-huna. Mo binitaw uban moingon, pagbinutan, aron ka mahimong matarong igsuon. Iyon ana ang nahitabo human nga ang tao nakasala, iyang gipakamatarong ang iyang kaugalingon at tubangan sa daghan. Ug ang uban igsuon human niini ang tao nakasala, nahimo na ang tao nga kanang self-centeredness, nahitabo nga ang iyang mga buhat dili na ang Dios mo iyang tumong nga mahimaya, kundili ang sentro sa iyang mga buhat, sentro sa iyang mga panghuna-huna, mauna igsuon ang iyang kaugalingon. So karon igsuon ang nahitabo after the fall, the entirety of his being is under sin's power. Ang kinatibuk-an sa iyang pagkatao igsoon ilalom na sa gahom sa sala. He sins immediately and continuously. Ang iyang gibuhat igsuon nagapadayon ug nag-enjoy siya sa pagbuhat og sala. In the book of Genesis chapter 6 verse 5 nagaingon, then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. Matod pa dinhi, the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and the word saw din igsoon sa verse 5, nakita sa Ginoo o napamatud-an sa Dios. The word saw is the word ra'ah, nga after critical investigation and thorough evaluation, nasakpan sa Ginoo, napamatud-an na aktuhan niya nga ang tao nagabuhat og sala og hilabihana ang iyang pagpakasala dinhi sa naong sa yuta. Busa igsuon, pinaagi ni ining verse nagpamatuod nga ang Dios wala na magkinahanglan kung kinsa pa ang mga pamatuod o mga sulti o mga witness kung unsang pagkadautan sa tao. Ang Dios na mismo ang witness, kung siya na mismo ang naga-investigate, siya na mismo ang nakaakto na ang tao ang iyang pagkadautan hilabihana dinhi sa yuta, mga igsoon. Ug matud pa sa Biblia nag-ingon,
and every intent and the thoughts of his heart was only evil. Walay lain kundi pagkadautan ra gayud matud pa continually nagapadayon. He sins immediately and continually. He sins progressively and repeatedly. Nagapakasala siya, progressive ang iyang sala. Mubita na ko karon igsuon, grabe na ka-progressive ang sala. Kung adunay nilambo, igsuon usa ang sala nagmalambuon. High-tech na karon igsuon ang sala. Ang sala karon gi-enjoy na pinaaging mga cellphones. Ang sala karon igsuon gi-enjoy na pinaagi sa ginamit ng atong social media. Gigamit na igsuon ang atong technology karon. Hilabihan na ka kuyaw ang sala karon igsuon nga usahay gani ang sayop himuon ng insakto. Aduna nay mga balaod nga gustong ipalusot nga ang sayop himong insakto. Doon nay mga pamaagi sa tao nga ang gikapungtan o ang wala itugot sa Ginoo himuon ng itugot sa mga tao tungod kay matud palagi nila respetuhon nato ang matag usa. Igsuon dili ta mawala, dili ta mutipas kung kita magasunod kung magabasa, magatuon sa pulong sa Dios. Namatod pa niya dinhi balikon ta. Man sins progressively and repeatedly. So man is corrupted in every part of his nature by a sinful enmity toward God. That is his emotions, mind, will, actions was corrupted, distorted, damaged, contaminated, and destroyed by sin. Ingon ana igsuon kakuyaw ang sala. Ang Biblia nagaingon sa riya ang sala nakasulod sa kalibutan. Nakasulod ang kamatayon. O tungod kay nakasala ang tanan igsuon nahukman sa kamatayon. Ang buot pasabot igsuon nga walay tao nga dili sad-an. Walay tao nga dili sad-an. Nagapasabot igsuon nga tungod kay ang tao matud pa dinhi the entirety of his being is under sin's power. Wala nay bahin sa iyang kinabuhi, walay bahin sa iyang lawas, walay bahin sa iyang kasing-kasing nga nahimong bakante sa sala. Adunay theological term ang gigamit ni ana nga gitawag depravity. Nga nagahulagway dito igsuon nga ang tanan bahin sa kinabuhi sa tao nahimo ng distorted or damaged na corrupted, igsuon contaminated and destroyed by sin. Sala igsuon mao ang hinungdan na nadaot o corrupted igsuon ang tibok nato nga pagkatao bisan gani ang tibuok na binuhat sa Dios. So kung tan-aw nato ang Biblia nga wala nagay bakante, no, walay bahin sa kasulatan, matud pa igsuon walay bahin sa kinabuhi sa tao nga nahimong bakante sumala sa kasulatan. Ang Jeremiah nagaingon igsuon atong tan-aw ang sulat dinhi sa Jeremiah 17 nga matud pa igsuon gihulagway sa Biblia igsuon kung unsa gayon ang kasing-kasing sa tao human nga kini nakasala. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? I, the Lord, search the heart. I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. So din sa verse 9, matud pa dinhi the heart of man is deceitful above all things. The heart is deceitful, malimbungo na siya. Sa sinugdanan igsoon kasing-kasing sa tao dili gyud limbungan. Pero karon malimbungo na siya ang kasing-kasing sa tao. Ug nagmatud pa dinhi ang desperately wicked. Nga ang hulagway sa pulong desperately wicked. Susama na kini igsoon sa kanseros na nga kasing-kasing
kanseros na ang sakit niini, nga bisan unsaon igsuon wala nay bahin sa imong kasing-kasing nga naang maayo. Ang buot pasabot igsuon nga ang tao wala na siya'y panghuna-huna, wala nay naa siyang kasing-kasing igsuon nga mubuhat pa siya ug maayong butang aron nga iyang mahimaya ang Dios. Wala sa iyang huna-huna. Gani kung tan-aw nato igsuon ang Romans chapter 3. Kini usa sa mga kumong nga verse kung ikaw usa ka magbabasa sa pulong sa Ginoo. Matud pa igsuon dinhi sa Romans chapter 3. Ingon po ni Apostle Paul, verse 10, as it is written. Nagabase si Apostle Paul sa kasulatan, matud pa niya, as it is written, there is none righteous, no not one. Paul included himself. Dini nga verse, sa diha nga nag-ingon siya, there is none righteous, no not one. Bisan si Paul, siyang kaugalingon, wala siya magpakamatarong, wala niya ipaila nga siya maayo kay sa uban. Matud pa niya, there is none righteous, no not one. There is none who understands. There is none who seek after God. Walay nangita sa Dios. Walay nakasabot. Walay nangita sa Dios. They have all turned aside. They have together become unprofitable. There is none who does good, no not one. Bisan usa, wala nay nakahimo og maayo. Resulta sa sala, mga igsuon. Ang buot pasabot tungod kay ang tao nakasala, unsa may pamaagi sa Dios aron ang tao maluwas. Adunay uban igsoon nagaingon nga kinahanglan siya magabuhat o magasunod sa kabalauran o sa kasuguan. Ang uban igsoon ingon nga buhatan ninyo ang kasuguan aron kamo maluwas. Igsoon tan-aw na to ang kamatuoran. The law is good. Matud pa ni Apostle Paul, maayo ang dalaw. Sa Romans chapter 3 verse 20, matud pa ni Apostle Paul din, therefore by the deeds of the law no flesh will be justified in his sight, for by the law is the knowledge of sin. Ang law, dili siya knowledge sa pagkamatarong. Dili ang law sa knowledge of righteousness. Law is the knowledge of sin. Igsuon, tanawa ang imong Bible. Tanawa ang kamatuoran. Si Apostle Paul, iyang gisulti ang kamatuoran. Nga naman, ang kamatuoran, matud pa ni Lord Jesus, mao ang maghahatag kanatong hingpit na kagawasan. Kung ang tao ingon anak makasasala, kung ang tao igsuon ingon anak na gyud kang ngilad atubangan sa Ginoo, daot na ang iyang kasing-kasing matud pa igsuon nga damage na tibuok niya nga pagkatao. Damage na, corrupted na, tanan tibok niya nga nature igsuon was corrupted, distorted, damaged, contaminated, and destroyed by sin. Ang pangutana, aduna pa ba'y paglaom sa tao sa ingon niini nga kahimtang? Walay paglaom ang tao igsuon. Dili niya kaya luwason ang iyang kagalingon, sanglit siya sa anang daan. Bunang uban mo ingon nga kinahanglan siya magatuman sa balaod aron siya maluwas. Igsuon walay bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga kung iyang buhaton o sundon igsuon ang balaod maluwas siya. Gani bag-o pa atong gibasa ang Biblia nag-ingon, for by the law is the knowledge of sin. Dili knowledge of righteousness. Dili knowledge of eternal life. Dili knowledge of salvation. Knowledge of sin. Ang balaod.
Igsuon unsay mahimo sa balaod igsuon unsa may mahimo o ikatabang sa kasuguan ni Moses. Kasuguan nga gihatag ngadto kang Moses unsa may ikatabang niya ngadto sa usa ka tawo nga sad-an ang daan. Di ba ang Biblia atong gibasa karon ang tanang mga tawo nakasala? Nakasala ang tawo ug nakabsan sa himaya sa Dios. Akong basahon igsoon ang Romans 3:23 nato pa dinhi, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Buot pasabot igsoon kay tanan man tawo nakasala, walay bisan kinsa igsoon nga tawo nga natawo karon o matawo pa nga dili siya sad-an. Bisan gani ang tawo gisabak pa matud pa ni Haring David. Matud pa ni Haring David, siya gipanangkon no sa sala. Gibuntis siya sa iyang inahan diha sa sala. So walay bahin igsoon sa iyang kinabuhi nga nahimong bakante sa sala. Tanan igsoon anaa ang sala. Busa kung ang tao sumala sa Biblia ingon ana na ang iyang kahimtang walay bisan kinsa mga igsuon nga makahimo sa pagluwas sa iyang kaugalingon gikan sa sala. Walay bisan kinsa nga tawo nga makaluwas sa iyang kaugalingon gikan igsuon sa gahom sa sala. Kinahanglan ang tawo og kaluoy sa Ginoo. Kinahanglan ang tawo igsuon nga pasayloon siya sa Dios. Kinahanglan ang tawo igsuon nga adunay muluwas kaniya. Ang pangutana igsuon niini nga adlaw alang kanimo karon nga nagapasubaybay niini nga buluhaton, niini nga mensahe. Ang pangutana igsuon mao kini, unsay mahimo sa balaod ni Moses sa taong sad-an? Unsay maikatabang sa balaod? Kung moingon kay igsuon, pasayloon siya. Igsuon dili na balaod. Kay nga naman ang law is law. Balaod is balaod. Kung unsa igsuon ang nahimo nimong salaod, igsuon hukman ka sumala sa sala nga imong gibuhat. Mao na ang balaod. Mao nang ingon ni Apostle Paul, for the law is the knowledge of sin. Ingon ang Bible, for the wages of sin is death. Mao na ang balaod. Kung makasala ka, igsuon ang bayad sa sala, kamatayon. But the gift of God, the word gift is from the word grace. But the grace or the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Dili pinaagi sa pagtuman sa balaod sanglit. Igsuon sa Apostol Paul nagaingon, walay mahimong matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Unsa may mahimo sa balaod karon igsoon daghan tag mga balaod nga nagibuhat karon. Moingon ang atong gobyerno bawal ang face mask, bawal ang walay face shield. Igsoon bawal magalakaw-lakaw ang mga minor, ang mga tigulang bawal maglakaw-lakaw igsoon. Pero dunay nagabiolate ana, naay nagasupak igsoon ni ana. Karon tungkol nakasupak siya, unsa may ikatabang sa balaod. Ang mahimo sa balaod mao ang paghukom sa sala. Ang pangutana kinsa may tawo nga dili sad-an. Kitang tanan sad anta igsuon. Walay mahimo ang balaod aron ka maluwas. Walay mahimo ang kasuguan aron ka maluwas. Ang iyang mahimo mao ang pagpailang nga ikaw sad-an. Apan ang kaluwasan mga igsuon mahimo kini pinaagi sa grasya sa Dios. Kay ang grasya sa Ginoo makahimo sa pagpasaylo o paghikalimot sa imong sala mga igsuon. Pasayloon ka sa Ginoo, pinaagi sa grasya. Kaya ang grasya ingon ana mahigugmaon, malunuyon ang grasya. Mo pasaylo sa atong mga sala ingon pa ni Christ, ingon pa sa Dios, I will not remember your sins no more. Pero ang balaod igsoon di na hikalimot sa imong sala. Balik-baliko na niya hangtod bayran nimo sa kamatayon. Mao na ang mahimo sa balaod. Mao na igsuon ni ining adlaw, ni nga mga taknaa igsuon.
Ang Biblia nagapadayag sa kamatuoran. Ayaw panlingla sa bisan unsa nga mga pagtulunan sukwahi sa gipamulong ni Apostol Paul. Ingon pa ni Apostol Pablo, kung adunay man nakasaka kaninyo nga magatudlo kunuhay sa pulong sa Ginoo nga sukwahi sa ilang ginatudlo, ayaw ninyo sila pagadawatan. Muna ikingon si Apostol Paul. Muna iso ang ingon ni Apostol Pablo. Sa diha nga si Apostol Paul nag-ingon nga walay nahimong matarong pinagis pagtuman sa balaod, mo nang pagtulunan ni Apostol Paul. Walay niyang gibarugan. Pero kung adunay nagaingon nga maluwas ka pinagis pagtuman sa balaod, igsuon dili na tinuod. Ingon ni Apostol Pablo, ayaw siya dawata. Nga naman, lahi, sukwahi, dili kabatuuran ang gihatod igsuon ni anak ng mga pagtulunan. Igsuon wala ko'y ituldok kung unsa nga klase nga pagtulunan, kung unsa nga klase nga religious groups, kundi ang akong gipasabot mao ang kamatuoran, ang pulong sa Ginoo mo atong pagsundon. Kaya dunay daghan nga mga tao igsoon nagabitbit nga kunuhay kamatuoran, apan igsoon ang tao dili malaumon sa kinabuhi nga gisaad.